niya. Sa nahiduol na siya, nangutana si Jesus kaniya, unsa may buot mong buhaton ko alam kanimo? Mitubag siya, Sir, gusto unta ko na makakita pag-usap. O giingnan siya ni Jesus, makakita ka. Ang imong pagtuo, maoy nakaayo kanimo. O diha-diha nakakita siya, ug misunod kang Jesus, ug nagpasalamat sa Dios. Sa pagkakita niini sa mga tao, midayig silang tanan sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Nami kauban nga pare, no? Na hilig kay siya, no? Maingon, push and achieve. Push and achieve. Kanya, malipay ko kay mo sulti siya ani with actions pa gyud, no? Nindot kayo kay kung imo biyang tan-awon, push, achieve. Unsa may pasabot sa push? P-U-S-H. Push is to pray until something happens. Pray until something happens. Kung mao ni nahitabo nining usa ka buta karon nadunggan nato sa Ebanghelyo, wala siya muhunong, bisag ikasab-an na siya, bisag ipahilom na siya, padayon pagit siyang singgit, ni kusog pagkangani gyud niyang singgit ug ningon, anak ni David, kaluy iing taon ako. He pushed until something happens. And he achieved what he wanted to have. New sight, to regain his sight. Nindot kay siya napamalandungan, no? Nindot kay siya nga atong makatunan usab. Kita sa atong tawhanon na kinaiya dali kay tang surrender. No? Gamay lang kaayong pagsuway, gamay lang kaayong kanang itesta ang atong pasyensya, ang atong perseverance. Atras na tanayon og mingon tang di nako kapoy. And the Lord is telling us today, when we pray, kung kita mag-ampo, padayon, kinahanglan makanunayon, kinahanglan mag-persevere, mag-persist, aron makuha nato ang atong ipangayo sa Ginoo. Let us push, pray until something happens, and we will achieve like the blind man in the gospel today. He regained his sight, and Jesus said, it's because of your faith that you are healed. Inautunta nato sa nga pagtuo, mo'y makaayo, mo'y makahatag ka nato sa atong mga damgo. Ilabi na sa atong ipangayo, hangtod karon, naunta muhunong na kining pandemic, kining threat sa coronavirus. Amen. Pag-ampo sa katawhan. Dawaton nato karon ang Dios diha sa atong paghalad kaniya sa atong mga pag-ampo sa pag-ingon. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan mulambo pinaagi sa paghiusa o pinagtabangay sa tanang katawhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga mamuol sa mga kasing-kasing sa tanang nasud, ang kalinaw o panidait, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton nga natapdan kining COVID-19 makabaton na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nag-alagat sa mga masakiton o ubang hungtong sa katilingban makabaton kanunay o grasya
sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Nga ang mga nangamatay nga mihalin na makaangkon sa kalipay nga gisaan ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga ang among mga pag-ampo. Ginoong Dios, pangayoon namo kanimo ang kaayuhan sa among lawas o kalat. Liguna kami sa pagtuo sa imong bugtong anak, si Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw o Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kagikan sa imong kamanggihatagon, nadawat namo kining among gihalad kanimo. Ang paan kaabot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kining nakalanon sa kinabuhi alang kanamo. Daigon ng Diyos, ang sa kahangturan. Daigon ikaw, Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kagikan sa imong kamanggihatagon, nadawat namo kining among gihalad kanimo. Ang dino nga abot sa yuta, kung ginama sa kamot sa mga tao, mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Daigon ng Diyos, hangtod sa kahangturan. Ngay soon magampo kita aron ng apog ang inyong sakripisyo, dawaton nunta sa Dios nga mahal, makagagahom sa tanan. Inyong sakripisyo ikan sa iyong mga kamot, alang sa pagday, pagtimaya siya ngalan, ug alam usab sa ang kapuslanan sa tibok niyang santos na simbahan. O Ginoong Dios namo, itugot nga ang mga gasa nga among gihalad magdugang sa among gugma kanimo, ug magdala ka namo nganha sa kinabuhing tunhay. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon nga to gimbayo sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahal Dios nga dunhay makagagahom sa tanan, angay matarong gayod. Nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadios. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa mga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pakikigala kanimo. Apan ang tao mismo maoy nag-uli ni ini kanamo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay punong nga pag-awi. Santos, Santos, Santos ng Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kaitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos kining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo na Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, ug mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos sang panihapon mikuha sa kalis. Mipasalamat kayong pag-usap. Mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug Panginoon kamong nga tanan kita niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanamo. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik kanhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagkahalad kami kanimo Amahan, ininpan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang o moalagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawad sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco nga among Santo Papa, ni Jose nga among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga banhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Ilabi na silang tanan, ang gialaran ng Santos na Misa, ug tanang membro sa Montfort Society of Prayer ug ang among mga nangamatay ng mga pari. Si Father Ewald Bremen, si Father Joseph Werlen, si Father Paulo Constantino. Dada silang tanan sa pagsudog sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan, imo ang kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ni San Luis Maria sa Montfort, ni St. John Paul II, Blessed Mary Louise of Jesus, ni St. Michael the Archangel. Ug sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang dumugo ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa atong makinanggawang Amahan, atong gamiton ang mga pulong gitudlo kanato sa atong manulubos. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta mahimong sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa mga sala, ngayon magpasayo kami sa mga sala kanamo. Hindi kami itugyan sa pagkulay, minunualo sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Katagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Hesukristo nga among manunubos. Kay mo man ang gingharian, ang among ug ang himaya hangtod sa kahangturan.
Ginoong Jesucristo, naging ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, Ginoo, kundi pagsalig sa imong simbahan. Ug sigo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kalihusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Nausab kanimo. Kita tang atong panatinig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon mao kini sa Jesus, ang anak sa Dios ug anak ni Maria. Siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan kitang itawag aron makaambit sa iyang bangket. Hindi ko amin makalalaman kanimo, ang panipalang lamang maayo. Ang lawas ni Kristo. Amen. Timan ini kini. Kung mag-ampo kamo ug mangayo ug usa ka butang, tuohi nga nakadawat na kamo niini ug kini mainyo kayo. Mag-ampo kita. O Ginoo, ang Eucharistia nga among gisaulog aron paghandom sa among Ginoong Hesus, mutabang unta sa pagpatubo sa among gugma kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo nga naa kaninyo. Og manalangin kaninyo makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na nga santos na misa, lalo na doon ang kalinaw gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Lahan ikaw sa babae na tanan, wala ka sa pagbunga sa iyang mga Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, iampo mo kami ng masasaya, karon sa oras sa aming kamatayan.
Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kami. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan sa pagbunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami masasal, karon ug sa oras sa aming pagkamatay. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan sa pagbunga sa tiyan mo sa Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kaming masasala, karon sa oras sa aming kamatay. Paulay nga dayon ni hatag kanila o Ginoo, kahayag ko may pagkapalong mga dagat kanila. Palamuta sila sa talinaw. Sabi sa mga sa Jesus. Salamat. Pulis po yan. Naputol siya Yung nung nagbabasa.